Parahan pa nagpaabot ang probinsya sa Negros Oriental sa implementing rules and regulation kon IRR alang sa hingpit nga pagpatuman sa Negros Island Region. Apan wa kini gikabalaka sa Negros Oriental, Governor Chaco Sagarparia kay alang niya magamit usab kini nila sa higayon alang sa dugang pagpangandam pa. Sama na lang sa mga buhatan sa mga national agencies nga nag-inaugurate ang provincial government sa Negros Oriental ni atong Mayo 17 sa lugar di Intukuron ang New Capital Government Center nining tuiga. Din matod ni Sagarbaria nga di lang ni unya mamahimong bagong kapitulyo apan mamahimo usab kining buhatan sa mga national agencies kon hingpit na ipatuman ang NIR. Gibana-bana nga mahuman kini sa 2027 o 2028. I heard mag-IRR pa. Pero when it comes to the offices, bahig na. Kay naa naman daan sa original bill nagigama sa Congress and sa Senate. Good things to come. Good things will happen. Dili lang murag ma-feel sa mga tao murag kalit pakalit. Dili man, that's not how it works.